Nay, unay meten na itasin naay mo siya raon. Mangagsapay naging ganita ka aruba. Kas ano kat nagpudot ti panawan. Saan nga umdas na ta electric fan? Imbag pa ni Mare Alma ta naka-aircon di balay na. Nagado apon ti kayo di tarubayan. Di ka ngamin agpupupok di ti unag ti balay Naparpari irmut la jirwar. Makapangisit nga rod mati darang ti init itarwar. Katsigod mo tanangisit ka. Kaya't ko kumangarod mati pumudaw baset. Si kantumat ngamin. Nay, apay asak manan ti pagpupunutam. Ada kumamat aircon ta no hanak nga linas lastugan edi. Linastugan na sasawam mait. Kunamat ngamin edi nga pulis ka. Namati akmat. Tati amukat nakajak patakon nga kaslakan ni Alma. Ngam tanod ka lang matgayam. Barangay pulis mait tiawag da ka na kamay. Saan ka day? Katimbagam ko mga sigud Tapno naliklikan kapay. Sa mulang matimbaga kanyak nga tanod ka lang gayam idinasikugan na kon. Anya pa iti maramidak ngay? Agdala ka ditan saron. Amok manen titurungan na ito asaritaan. Mapan manen iti asawa ni Alma agayem mo. Amay sa nga engineer. Bayam ka din bakit? Sana balit na nagagutak mait. Maited ko amin nakasapulan ti anak ta ija pagadalan. Bulbulas tugi ka ngamin. Inlawlaw anak nga perperme. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Mare. Apay naggapuam. Nagpalingki kan samat Naggapuak man ijay ili, Mare. Napan ko inala tay pauit ti asawak. Umadaniman nga minang ka ti panagbayad ti anak ko ijay pagadalan da. Private school samat dya pag isiskulaan dya anak mo niya. Ta isumot ti kayat nila kay. Kat dya anak mo ngay, ijay kadipay la public school ti pag isiskulaan na. Uwan, Mare. Han nga bali taagpadamat lang ti kalidad ti edukasyon iti private kan public. Adamatan kadagi dya ubing no ipasnak da tag eskwela. Ngam no siya, kanayon ko nga bagbagan dya anak me. Nang runak at medyo narigat dya inala nga kurso. Uray di balasang ko, Mare. Kaya't nakano tagisuro. Ngamjak kayat. Kapara lang kadagiti marigrigat ti kasta kurso. Kakaiso na akabailan mi apagadalan iti nalatak apagadalan. Kalpasan na. Kasdi laang akurso ti alaan na. Adda gayam kurso nga para iti marigrigat lang. Talaga nga adda, Mare. Panawan ka pa'y, Mare, tanay. Nagpudot dito'y ruwar. Sayang tay sunblock ko. Sapay nagngina ti pinanggatang nilakay ko. Panawan kan, Mare. Una yun day dya nga, Mare Alma. Nakaasawa lang iti profesional. Kas jacket din tayo si style na. Sabsab walimatan. Apalam manin ako nakbakit. Ano ko nga apalan, tikas siya nga tao. Kunam lamat no asinumatan. Wan gayam, ayan nga ni Rico nga anak ta. Weekend matad ta. Di awan eskwela na. Dapat tumulong mat ije bangkag. Imunan ije bangkag. Imbagak asumaruno aklatan. Nga rod ta ilutok dya karne nga ginatang ko ta isunti pangaldawan tayo. Balunan na kaming tulat ng arudan, tanay. Ano pa iti maarami ni Jai? Ibaon mo tulangan ni Rico nga umay ito Isun ti mang ala. Nagpudot ti magmag na itarwar. Agpayong ka Nagadula ka tapambar mun Nagado apayong kan payabyab dita. Naimbag man anak ko ta nakaawid ka. Aginanakan tamok anabannog ka nagbiyahe. Wen man nanang, talaga nabanugak tani. Nagwatiwat to mga minti biyahe manipo di jay syudan. Kayat mo, taiyugan ka laangan iti kanom ijay silid mo. Tapno makainanaka na imbag. Saan na nanang? Rumwarak tulatan no mabisina. Kayat ko pa'y timapanagpag na pag na ditarwar inton awanan ti init. Nakailiw ko ti pulo iti angin dito'y lugar tayo, nanang. Sige nga ro, anak ko. Kunaklano di ka makaawi dita, Bea. Pasensya ka, Rico.
Ado nga minti na si Kaso kiji pagadalan. Kat kumusta mo ti panagadal mo nga? Marigrigatan ak nga rudan. Ngamjak ipadpadlaw ko ni nanang tamangan noong tanak. Sapay ka na yun na nga ipalagi pasaysaya atag ka no ti panagadal ko. Oresak nga rod. Ninanang tumat nga minti ng pili ti course ko. Diyak kaya ti course nga lalay. Oray siya, Grego. Kinamaestra ti kayat ko a kurso ngam saan na kayat ni nanang ko. Kut naimbag man ta nakarwar ka. Di da ka biro ka ni Jibalayo? Saan? Tanagpakada ka ni tatang. Nalpas ko matan jar aramida. Ne, narabian ka matriko. Kung na tatang mo nga sarakam lang dagi siya gagayam mo itarwar. Isumat, nanang. Nagbasketball kami ngamin. Nagbasketball? Awamat awit mo nga nagsukatan. Nakamaong kapay, kan kaslahang kamot nga naglinglingat. Talaga akasto tilangak anak ki ay ayam, nanang. Aywan, amom ni biyang anak ni Alma nga gayam ko. Diyamang alala iti kinamedisina. Ha? Diyak unay am-am na dyan, nanang. Ta saan kami ang nagkaadalan? Ay, lik-likan pa lang ti makiama-amo ka dagiti babae. Tapno may pamaysam ti panag-iskwilam niya. Una nang. Imbag ta nakasangpot kan, beya anak ko. Ala, ingkagpalusan tamangantan. Nanganak kon itirwar nanang. Nabsuga kon. Ay, anak ko. Damag ko kat nagawid ni Rico nga anak ni Mari Sharon. Ay, di ka makigaygayom iti dayjaywan. Ang mga nuarmon na ka. Sapay nagpintas ka, anak ko. Ipamay samkit di ti panagadal mo. Nang runa kat saan asinsinan day ta kurso nga inalam. Daytoy tumot nga min ti pinili yu a kursok. Mano atawon pa'y ti urayan. Ay na, saan ang mapupuutan ti panaglabas ti aldaw no ipasnit mo ti panagadal mo. Basta saan ka pa'y ang makinobnobyo, ha? Tapno awan ti agbalin alapwat iti panag-eskwela. Ala, wanan nanang. O sige nga ron, sumrek ako iti silid ko. Istimarek pa dagiti arwatag nga itugot ko manan nga agbiyahe intun bigat. Ay, pinmanaw manan dya anak talakay. Makatawan pa iti urayan san tumakalpas iti panag-eskwela na. Ay na, adan to na anak ta nga inhinyero. Pakita ak tumanda dya nga Mari Alma. Anday ta ka manay. Katkas ano mat ngamin? Tagibas itin na mat ti daduma nga kurso. Gaputa medicine at alalan dya anak na. Kung namat lang asin umatan nga agsasao. Ha? Naimbag no makalpas iti panagadal na dya anak na. Baka makiasawa nga dagos. Kat hampay nga nakatorpaos. Tila sasawam mo. Amo maya tigasat ti pada mataaw. Katagpay sumat. Iso nga bagbaga nga kanayon dya anak ta. Is strict to act at no hampay lang nga makigal-girlfriend. Di mo unay istriktuan Tama nga no mabagkal mo't jay anak mo kin ka. Ay haan, para matlang kanya na tararamedak. Nanakonching, gumatangak man. Anyat gatangam, Sharon balasang ko. Sabon man nga para labwa. Dato'y ti bayad ko, nanakonching. Gumatangak man mo't, nanakonching. Mabit lang, alba Lakwak pa'y ni Sharon. Bilangak biito'y coins ngayong bayad na. Ay na, di kayon agpakarigat nga agbilang, nana. At iti 1,000. Ikisayo di tanti bayad tigat gatangan na. Ne, adamat pagbayad ko Mari Alma. Wen ngam isupay ataktak na mo't day tagbilang iti barbarya. Kasanun ngay no ado tayo a customer na. Sige nga rodan nana. Muto nga rodan data barbarya tayo libre na kano ni Mari Alma. Malang rod tayo 1,000 laang ti baryaak. Iparparo pa na lang matunay kanya nga ado ti kwarta na. Unayan dayjay. Urayan na nga makaigmak matiti kasdi nga gatad tasyak mati mga libre kanya na. Anya manan ti tantanabutob mo ti tasyaran. Ayan tayo patpatimplak akapingay. Si kalangan ti agtimpla ta awanan ganas ko nga agkape. Dayjay tumat ngamin nga Mari Alma. Ay na.
Sana makumpleto ti aldaw mo na awan may bagam iti dadya agayem mo. Katagpay sumat. Ipakita na launay nga adaan isong nakatsyakat awanan. Makagradwar lang dyan anak ta. Makalong out tanto matlang. Adanton maipanakal ta. Adda ka di pa'y nalipata magatangan. Awan na. Umayak laang ko mamakiin ni istorya. Ayun, siguro chismisan nakday jay asyaron anya nana. Anya kumangay ti chismis na kan ka balasang ka. Amok nga daapal ni Mari Sharon kanyak nana. Ti kayat na kanayon nak nga artapan. Idi ngamin kat agpadpada kami laang iti kasasaan. Ngamit kitaan nyo mo ta. At damot basit makunkun akon iti biyag. Ta engineer kat nga rod tay asawa. Iso apagad adalan namot iti kina-engineer di anak na. Taapalan na kat nga rod. Ang mangal alamat ti kinamedisina di anak ko. Dakdakkel to ti sweldo ti anak ko. Tapagabrodag to. Alakot. Sapay ko mga rod tamakalpas di anak mo. Alma. Dakkel ti panagtalag ko itanak ko nana. Nang runa kat babae. Amok nga ipaspas na ti panagadal na. Ngam, tayo anak ni Mari Sharon nga Amangan kit din no saan asumsumrak day jay talalaki. Kaadwan ngamin abulakbol kat lalaki. Beya, apay nga da ka ti boarding house ko? Jakon kayat ti agadal Rico. Dituyak latan ayan mo. Agdan natalatan Anya? Marigatan ako una yun. Nagadupay ti bagsak ko. Jak may baga kaninanang ta sigurado nga ang tanak. Naimbagkan ka tamay sa atawan laangan kat aglepas kan. Siyak ngay, mano atawan pa'y ti urayan. Kasano nga rod itan? Sigurado sana magustuhan ni nanang mo na ito Kat ilimod tapay laang at panagdan nata. Nailimod tan tupay kadag iti tadakkel ta ti relasyon ta. Kaya't kupay ko mati makalipas. Oray marigatanak. Ano sa kun Masyanak kamin kadananang kantatang ko. Sika nga rin ti makaamuri ko. Suportaran ka latta. Tulungan ka laangan aging ka makaturpos ka. Ngamno siya, talaga ajakon kaya't ag-eskwela. Hello, Bea. Mano abulan ng adi ka nagawawid, anak ko? Nanang. Amok, amakumikum ka. Tanarigat kat nga roday takursom. Iso apaw itan kalat tamanan iti allowance mo. Ibagamla ang numano ti kasapulam. Uwan, nanang. Ay, nanak ko. Siya kung ti kararagsakan numakalpas ka iti panagadal mo. At danton anak ko doktora. Alang aro din, nanang. Adupay nga may dinaskan nga ramidag. Jack pa'y la makaawid, nanak ko. Agan-anad ka dita, ha? Bye. Nagulbud ka manan ka ni nanang mo, Bea. Kanya nga rod ngay. Saan mo't ang mabalin nga agawid ak akastoy ti langak. Malasin ang ti tiyan ko, Rico. Pasensya ka na. Saan mo't ang mabalin na yawid ka? Ano saan tapay lang at ikastoy? Saan na bale? Tawan mo't makaamam mo kadata dito'y nagabangan ta. Madanagan ak, Rico. Jak amo no anya ti aramidan ti inak. No maamuan na ti sitwasyon ko. Ore siyak Ano sampay lang tagmay-may sa dito boarding house no kas nga agawid Masapul mo't kami nga agawid iti weekend. Tamang no agbalaw da nanang no mabayag sa anak na makaawid. Ang plano ko nga ipudno ti amin kadananang ko. Anya? Sigurado ka? Ay, ang mga noong tanda ka. Ora yan makaammo ditan. Nanang, tatang, pakawanan da ko ang adda na si Kugak. Anya? Nasikugan nga. Hangkaman nga mangrabrabak, Rico. Agpaiso ti bagbagak nanang. Adda na si Kugak. Anya? No kasta.
Inlimad mo, ti kadat no, biyam. Iso? Bakit? Agparbang ka kuma. Relax ka kumalaay. Di mo ipakpakita kanyak data nga babae. Ingga na nga hangka nga makalpasri ko. Mano nga bulan langan makaturpos kan. Ngam na alampay lang tinang sikog. Pakawanan da kumana nang. Nay, bigbigat pa'y laang adda ka man nandito itersi na kalma. Mayat pa'y tiisam mo. Nadamag mo ka din, Nana Conchita. Adda ka no nasikugan ni Rico nga anak ni Sharon. Dipudnuti ko na, asakit ti ulo lang ang dagiti lalaki. Di pa'y nakalpas iti panagadal na nakasikugan. Sana bali tabulan sa laangan ti palabsan kat agturpusan. Mamati kayo nga rudmat makaturpos pa'y. Ikat, kumusta matan ti anak mo? Ay nanana, makumikom ije pagadalan da. Amumatan, napasnek nga agiskwela di anak mi. Saan akas iti anak jay kumarek nga alanganan ang makaturpos ta nakasikugmet gaya man. Ay unay matan Mari Alma, kasta gayam ti ibagbagam iti leklekudak. Naamwa kamin nga ichis-chis mismo ijay store. Kat pudnumat, amukmet nga apalan na kunay. Iso akayat nakngartapan. Nga, manya nga ita. Ay napagsardengam ngaminan di anak mo, Mare. Di yun tumala kabaala na pagadalan. Ngam ipilit yo, kat awan nga rudbus-busin nyo. Sakas jay pa'y anak kasi kong gayam ti anak yo. Ay, awan bibiyang mo itan. Mind your own business. Nanang, dinak ko man kagura. Basta, i-promise mo kanyak nga ilepas mo ti panagadal mo Sa munto iyam amon no asino data nga girlfriend mo. Hangko kayat nga katkatawaan daklat tanda dyan nga Mari Alma iti kasto nga napasamak. Nanang? Agturpos ka nga oray na kasikog ka, Uwa nanang. Umatan iti panagturpos ko, Bea. Kat agsagana ka, tayawid kang tumatan. Wenrico, tadjakon ka ba alang taggaraw nga agmaymaysa? Ni dakkelan do'y sikog ko. Saanan mailiman? Iso na laang tamadandanagan tunggal malagip ko ni Nanang. Amangan no anya ti aramidan na kanyak no maamuan na dayto Di kagdanag, tadi ka baybayan. Anya nga'y Nana Conchita, mapan kakadimat ijay ayanda Mari Sharon. Adda kanukat sag anada, tanagturpos mat gaya mentay anak na anak kasikog. Katun mapanak mat. Sika nga'y, di ka mapanaya, ay kat mapanak mat anana. Bea, apaya masikog ka? Pagkawanan tak kumana nang Mangibabain ka! Kasanon ti panagadal mo? Nabayagan ang nagsardengak, Nanang. Anya? Ay nakasano da ito yan? Sapay impalpalanggwad kun nga danto doktor ang anak ko. Apay nga anak ko! Naimbagpay kada kayo, Nana. Naklundak adagos. Ngam ni Nanang, kasta unay apong tut na kanya. Oray to pa'y siya kat kagura na. Ang baybayam na diya nga nanang mo. Aywan gayam, agiskwela ka manan niya, ta siyak ti makamo iti apo ko. Kakaiso na nga maya ti trabaho ni Rico iti abroad. Jakon kayat nga ituloy ti sigod a kursok, Nana. Marigatan ak unay. Alam ano niya ti kurso nga kap-kap na kam. Agyaman akmet kanyam atahan mo nga intulok nga maupay ni Rico iti panagiskwela na. Amok nga narigatan ta siyak nga rod tinagpili iti alaan na nga kurso idi. Wen ka nung nga rod nanang idi kwan kinayat na latamot. Tadi na kayo kanu kayat apaayan. Apay nga da kayo dito'y Nana Conchita.
Naging kakadita. Kat nasakit pa'y latinaka mo kinibeya. Nana, husto ko man. Awan ko matipabasulam. No napaay ka man iti arapaap mo para iti anak mo. Tinapatag at nagunod na matlaang ti arapaap na iti biyaan. Kasjay matan tinararamid na. Awanan, alanganan ang makaturpos day jay. Di kay mapukawan itinamnama. Marisyaron, pakawanan na kumaa. Kastamot kan kabeya anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Nagkapya kayo matlaangan. Nabayagan tayo na udya pa nagkuyog ah. Naan-anayan ti kinaragsak ko ita, nanang. Kinapudno na, mababain na kanak ko. Nang runakan ka, Marisyaron, nagbalinak apalangwad launay. Ay, kasta akmat amare. Inapalan ka launay idingam han gayam nga rumbang ti kasjay. Ala, tinapatag, naragsak tayo amin itang aldaw ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Abalayan. Wana abalayan. Katsapay ko mataginayon ti kinaragsak dagiti anak tayo. Sapay ko maaabalayan. Lola, nakasaganan tay makan. Ingkay manganan. Apay, ayan ni Lolo. Aday, derwara ko. Nakatugaw idayan ti tumba-tumba. Tugaw na ngagdeng-deng ngagiti radyo. Bilibak nga rod kin ni Lolo. Napigsapay lang ti panagdengeg na. Ngam nakapsutan ti panagkita na. Malain kaya ba ng tagsasango tayo na mangan? Awan, ayan ni nanang mo. Ika matayabanan na tamanganan. Maudi pa'y kano, Lola. Manganto kanulatan no mabisin. Tanalawa pa'y di daldalo sanda di talikod ti balay. Isupay kano amamulaan itinateng. Ay, kasta aya. Ay na, paspasin siya ni nanang mo. Tadi mimot matulungan nga garden. Ay na, di yun panunutan day ka. Tabakit kan lakay kayong kini Lolo, Lola. Wanang nasaranta kampay lang. Oray bakit kan lakay kamen. Awan saksak itamay. Talaga dakkel ti may tulong ti may papaw nagamakan. Tapasig nga organic ti kang kanan may kaniapong mo ide. Iswa na salon at kami. Wen nga rod, Lola. Agpadan anay ti itawin nyo kiniapong lakay. Ngam napigsalat ta ti panagdengeg yun. Mayak manel ma. Ayan da na ng kantatang. Adada iji kusina, Uncle. Agkap-kapeda. Sumrak kayo Ay wine. Antayin sangpet ko nga agduduma anatang kan prutas. Presko na kita, oy. Naimaglaasi da ang daapong mau. Agyaman na, Uncle. Apay, anyat linutom amasidaya. Sinigang akarnit baboy, Uncle. Iso ngamin ti request da apong. Nay, apay apag sidaam inay ti karningay. Mahay blood da Natenglaeng ti rumbeng nga ipasida kadakwada. Makasidsidada kano ngamin iti karne, Uncle. Kapasig kano ngamin anateng ti sidsidaan da. Sana bali, kasag paminsan laang magkit di, Uncle. Di ka mo nagpampanunot, Elma. Ha? Isong araw ngay matidog ti biyag da. Tapuro na sustansya ti ipapaunag da. Kasanaw no mahay blood da. Awanan mataydan adi na oras. Sayang jay 100k kuma nga awatan da. Ha? Mala, mangluto kay di sabali amasida. Puro anatang tirutuam. Bayam di karnay datayo ti mangsida. Kanayo laktan agulay. Karne ko mahamit Apay kayat yun ayat ti maapit adagaws. Kakaisuna anadanon nyo ti kastatawin yaw.
basit la panagura yan, 100 yun taon. Apay, diyo kayat 100,000. Sagpaminsan mo't lang agsida kami ti karne. Makauma mo ti puro anateng. Para mananda kami mo ti karne Oray sagdudwala agara. Ay saan? Maka-high blood ti karne. Ang nateng kailatan, kan ag-exercise kayaw. Nakapsot da apong Uncle. Bidan kabailan ti ag-exercise. Kabailan da. Masapol na maunat dagiti urat da. Tapno saan nga agkukot dagiti tumtumeng da. Nanang, nagpensyon kayaw? Agpautang kayo man? Aniya ti pautang ko ngay. Kapara iti maintenance may kanitatang yun dayjay. Di ko na yung kiti. Paborito yung anak. Nilang sunyat yung numnumar iti kwartayo ka ni tatang. Saan kumabot akasta ti panagsasaom amanong? Di mimit al-almanang kat ti kwarta dananang kantatang. Para kadakwada laang dayjay. At damot trabaho ni Elma. Kat ni Elma tagas-gastos dito'y balay. Saan mi akut-kut yan ti pensyon dananang kantatang. Paggatang daa iti maintenance da. Puno ti kunata adem lito. Ayaw gayam Sonya. Saan man at ilay paspasidayo ka dananang kantatang. Kakaisuna anasalun at da. Pag sidang nyukit din, hindi makapahay blood. Lord, dada ka sa mapasama karakwada. Da kayo nga aginat, aking pasaw. Di yung itulok, ang nakatugaw dalatang agmalmalam. Nas ka na ma-exercise ti bagbagira, tapno umatindog pa iti biyagda. Amumot asaanan akabailan dana ng kantatang tag-exercise, manong. Ikarigatan da Awan nakarakaro ako mapsot da no saan da nga agkutkutay. Adda agpasumbay jay community center. Kuyugin kay to kanitatang nanang. Tagsumba kayo tapno mawatwat ti bagbagiyaw. Ni, nagkapon yung apong. Raraom, ikalaman iti datom apo. Mawawak launay. Mabit na nga pong. Apayakas na napampannog kayo. Ako. Yan lang, panitidanam. Siya na nakabalag ng isakap na gumlang. Mabit na ang apong. Umayan. Nalabas mo't niya ang kalito, nanang. Dila na asyanan kada apong. Apay apiliton na idang ag-exercise. Kit di dangarod ka ba ilanon. Ay na, jak mo akas ta tinapasamak anak ko. Napanak ngamin ijay garden. Idagawid ak. Awan mo tanda apong mo dito'y balay. Tagayam, ingkuyog ni uncle mo anapan nagsumba. Ay, saan mo't nga agpampanunot day di akabsatyo? Jay labagbagi na ti pampanunutan na. Ngarod almanen na ngamin ti 100K ang maawat to da apong mo. Numadanon dati 100 atawan. Anyan? Ibagbaga na arupat kwarta kayo. Ngam isumit gayam ti kasta. Ala na nanan. Pautagan dakta ka sa pulak ti kwarta. Ano niya ngay ti pautang ko anak ko. Naigatang mo kami ng nil may ti vitamins kan pang maintenance may tay nabatbat ya kwarta. Imot kayo kit di Itak lang umutang ka na kayo. Iyo pa'y maited mo. No adala ang kwarta. Ikan ka Mala, sana bale. Basta sakto ti mangalay ti maalayo ka ni tatang inton sangagasot ti tawon yaon. Nay, di kayagkad. Taadumot tirigrigat ko ka na kayo. Gumurak na kontrandak. Malawanan. Sana day ta ipanggapwam. Amang gurgura ka na kami adadakal mo. Alam tulat ta. Sapay kasapula kon ti kwarta. Apay no umutangak.
bayadan tayo ito, numaalayo ti 100,000 na kwartayaw. Sagwa 100 kayo kanitatang, so 200k ti utangag. Adda mo kapagutangan, nanang. Ay saan? Nagdakkel mo dayta nga utang mo ngay. Kasapulat nga mina talaga ti kwarta, nanang. Anan wa maya ti kwarta? Basta napatag ti pangusarak, di yun amoy. Ay, agungat laki din ni Ilma, numamwan na dayta. Panya ko mo ti bibiyang na nga Ilma. Itaaklang mo't nga kidaw ka na kayo. Iso na nga agnumnumar day ti pensyon yaw. Takabalayo kat nga rodida. Saan da mga daw-dawat? Ikan da kami pakide ti kwarta me, ah? Tala nga roday. Di yung liplipatan ti mapanagsumba, ha? Kan agjaging kayaw ti bigbigat. Para matlakad na kayo na itatapno umatindog pa iti biyagyaw. Umayak man sunya. Nananang kantatangay. Agboy-boy ay titifin ni nanang. Nakaidamot ni tatang. Ikat mo nagkaakabagis. Agyaman Nanang, nakarubat kayaw. Hintay agsumba ita, saan? Masagutak arumuat, lito. Mabanugak manan ngagsumba. Ay namanong. Saanan akabailan titultulang dananang kantatang tikasta. Kitaem, dandan ni saandan ang makabangon idi pinagsumbang ida. Nabigla lang tibagida ang nagsumba. May ruamdan to Nasing manay. Ay, agkapsot kami lang arunay. Di pa paaramin niyang kilmo alitaw. Agkapsot kami, may. Nangitikan kanan, may. Makahumati natang. Di kayagdanag, Lolo. At dalinutok akarni. Inlasing ko lang ang dagita natin. Tapno saan ama overcook. Ay na, kunak no awan. May imas kumanan ti mga nukastoy. At damanan karnin. Apong! Nanang, umay kayo dito! Ni Apong Pilo! Apay nga taan. Hinta kita, Japok. Nonya Japok-pok kau na. Ay na, Pilo lakay. Apayan nga pinanawan na kon. Kasano agpaitan ngay. Lona, hustol. Nagpatinggan ti panagbeg ni Apong lakay. Aklunan tayo na po. Apay nga, abinaybay ano ni tatang? Ne, apay nga'y akasta ti saom kabagis. Kasanon kay di inutang ka. Binaybay anyumot ka ni tatang. Sa payo madanin ti kasangay na. Apay nga yan di yung intaray iti ospital. Kabagis, saan may anapakadaan ti ipapatay ni tatang. Tabigla ti ipapatay na. Linibasan na tayo. Kasano nga ruta niya ay? Sa pay 200k di inutang ka. Eksakto iti maawad na kumakaninanang. Nekat problemam daytan kabagis. Nagkuna ngamin nga umutang ka iti dakkel agatan. Kalpasan na, da kami ti pabasulam. Pilo lakay ko ya. Ay, orayan nakta kayat konti sumurot kan ka. Ay, saan pa yan, nanang? Saan pa nga itaa? Hindi kayo pala sumursurot ka ni tatang. Orayan nyo ti kasangayaw. Ag-birthday kayo pa ay. Saka ito aginana, no? Kasta ti kayat yaw. Nanang, mangan kayo kumanta. Awan sapay impapaunag yung manipod iti kalman. Agsakit kayo iti kastangar aramidan nyo. Ay, hawan ganas ko ang mga nanak ko. Mailew kan may kawa kitikawanan ni tatang mo. Ngam diyo kumabaybay ang ibagiyo, nanang. Di mimot kayat apatida kayo kat mapukaw ni Pai. Sud niya anak ko.
Kailiw ko na yan ni tatang mo. Nanang, ayan niyaw. Adda dito'y ni Nanang kabagis. Agsangsangit manan. Pinakan niyaw. Saan pa'y nga rod, tadi namot kaya. At din sangpot ko amakan. Siyak tinanglo iti na ito nanang. Dinengdeng. Sinagpawag iti tinuno nga ikan. Masensadot akong nagbibiyag. Nabandong ako. Ay, saan Mangan kayo. Tapno saan kayo ako mapsot. Awan ganas ko amagan. Kaya't kumatan. Dagi na. Ala, tasubuan kayo langan. Masapo lamangan kayo. Tapno napigsa kayo latta ka na yun. Lola, aldangon. Di kayo mo ila bumangonan, tamamigat tayo kuman. Nasakit, ti bagbagik. Kaslajak kabailan, ti bumangon. Kurang pa'y titurog ko. Kaslainal daw lang na mapuypuyatan na. Amangan no agsakit kayo iti kastangar aramiden nyo, Lola. Banon abulan sipod idinatay day di lolo. Kaslaawan mo't gaganay gayan nun nga agbyang. Awanan talaga. Kaya kung ti sumurot ka ni lolom. Di na malay nuray ngaminan day di alakay. Ni, saan pa'y kumaalo na? Sapay makabulan laangan kat agkasangay kayon. Diyo ka di kayat nga iselebrar tayo ti kasangay yun? Intay to agpasyal. Intay agdigos ijay baybay. No madanon ko ti kasangay ko. Pagyamanak iti apo. Ngamno sanan awan problema. Nakasagana ako na mangipulang iti biyag ko. Apay, baybayan yung samot ni nanang. Saan mo ta siguro kasta? Kimutong matay. Ay na, uray kasano ti panang taripato mikan kuana. No talaga asumukon ti bagina. Awan maaramidan tayo manong. Bakit launa yun ni nanang? Ay, sana mabalin. Naskay ngagbiagpay. Uray palpasin na lako mati kasangay na. Kano dinan madanon ti kasangay na. Masapul nga aklunan tayo Amok to mula sa bali ti pinsar mo. Iso akayat mo pa nga umatidog ti biyag ni nanang kabagis. Paburido ak nga raw. Sing-singirin na kung di nakautangak. Kat basol mo Apay ngamin nga mutang ka. Kat di mo amo ti pagpatinggaan ti biyag dananang kantatang. Iso nga raw dadiyo baybayan ni nanang. Papigsain tayo. Muna saan? Hintay lang ipakonfine na ni hospital. Apay ko mga ipakonfine tayo kat awan mo't sakit na. Tapno madextros Tanay, di mo't manganan. Nakarkaro nga agkapsot dinanang ije ospital. Iso nga agtalinaid laeng dito'y balay. Itaman pa'y ajak makita ni nanang. Ita teres ti balay da sunya. Sigod may tanukas nung agsapak at nakatugaw nakasit kawil ta. Manungaan daw lang ti palabsang. Kasangayon ni nanang. Mambayadak ton ti utang kaw. Uray kagudwapay lang Inikandak iti pawayway aging kain ton Sabado. No jak kano pala makabayad. Idarumdak ka naon. Tata dito! Tata! Kumusta kanya apong sining? Naggapo kayo di ospital? Hospital? Sino ti abday jay? Ala! Ano kasta? Di yung pa mo? Kano yung tareda di ospital ni nanang yun? Tadida ka no mariing? Anya? Kankas lang na ibagada sa anan nga gang angas. Anya? Sana mabali na matay ni nanang ko. Sige, tama pa na ki hospital. Ay, awanon. Talaga nga impulang matan ni nanang tibiyag na manong lito. Nanang, apay ngay pan mo matayin. Apay ngay adi mo inuray ti kasakay mo. Talaga akas na, uncle. Pagyamanan tayo kiti Tanakadwa tayo pa'y ida itinabayag apanyawan.
Ngam kasanuak pa itan ngay. Awanen tay namnamag akwarta. Ha, Nagdakkel pala di utang kaw. Saanan nga iso ti panunutan nyo, Uncle? Tinapatag, naginananda lola kan lolo. Pumayak man sunya ka ba guys? nay nagsapa kamutan nga imay. Alas 6 pa'y laang iti agsapa. Alas, sumrot ka kabagays. Kasano kat paringkatin dakmat asingiran dagiti nakautangak. Stressen dakmat law na yan. Iso dito man pala balay ti paglemengak kabagays. Ha, No jemot balay ti paglemengak. Awan kanek naglemeng. Naimbag dito itaado ti abasto diti balayaw. Oray agmalmalemak nga gigyan diti unag ti balayaw. ay, basol mo matlaang ano apay kasta ti mapaspasaramita. Nagkunang amin nga umutang kay tinakkel agatan. Kalpasan na, awan gayang pagbayad mo. Huwan nga raw. Laita tidakla kamalek kabagays. Yamok namin kat mabayag pa matay dananang kentatang. Bigla matin anatay da. Agtrabaho ka ngamin. Saan ka amang namnamalatan iti kwarta ti sabali, kabagis? Angam nangusaram aya iti kwarta nga inutang mo. Wah, impustak iti palot. Naabak. Makitam, sugal pa'y gayam tinangipanam iti inutang mo. Uray ko mano inggatang mo iti sanikwa. Tapno addamo ila kumailakom apagbayad mo. Ngamsan mo. Ang babawi akabagis ngam naladawon ti amin. Nasakit ti ulo nagpanunot. No pangalakit ti pagbayad ko. Ang paibalod ak salagan. Ay katadakan ka dayta kabagis. No talagang awan pagbayad mo, kapilitan na kasta. Tano siya, awan maikarik ang maipautang ko kun kaakasta kadakkel tigatad kabagis. Iso apasin siya kan. Diana, ay ayatin nakatibong no saan. Ibagaman magdagasat ko no awan. Tapno mo mutiraramidan. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Kapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, no ay luklukon na klaan. Amumag, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mo. Jesus, tapno'y bagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakahawis itirik na. Kat sika ti arapahap ko nga idatag iti altar. Ti arapahap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin ko nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't na kuno saan. Ibaga mo nuwen mo saan. Tapno mo. Mamayak to pa dito balayaw no saan ay. Ano tinak kaya? Jak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Jak to nagsubsubli dito balayaw. ay kwa. Maipasiguradong lakit di Shakhtar. Ya, usan! Ha? Hello! Nakipag-alispan na! Awan pa'y may tulong mau. Ay, ultimo ang tiliw lang kung may di manapunay. May maramit. Ano? Agong-ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya amon. Talag siksikog ka na ramidan. Istambay. Panagunak, baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin at inak kayat ti aman. Parakan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Naklungan ang amin na sa mga lumanawak. Alat na. Ha? May sabay dahil ito yung alam mo. Kumanagan. Tunog ko, iwas-iwas kan. Kumano ka man! Ay, sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Inakon. Ulitan. I love you. I love you too. Mana! Sayamat na nakarik na dahil dyan tao. Yana! Manaway. Apa yan nagbayagan na kisarita ka. Andiyan nagsasaritaan niya. Ay, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunat.
Wan, taay ayatek ngamin ho. Ay, break man! Ha? Awagan mo iti cellphone mo. Tay break man. Ikan! Ay saan ay ayatek nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kankwana. Ay, professional ka! Hindi mo ang mutyak pili iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pay. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasayaat tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilyana, ngam isungay. Nasaya kaya ti kasjay a klase ti tao. Istambay. No masabat mo di tadaldalan, dahil talagi puyot-puyot iti asok ti amuna. Pero no makita mi di star, butay ti sagsagun na. Tatang, Guwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay, istambay. Ay, si kanto nga ron ti mangpakang kengkwana, into nagasawa kayaw, kasta kaday. makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanon tupay. Into lakayan, into nagkabaway. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggalag sa odya amana, ket problema ti bagbagada. Kanag iti amin nga anak da. Day la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek dita, sugal ditoy, sugal ajay. Intod sumangpwete na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rabtag konsumisyon iti denan ha? Tatang. Agpanunot ka anay baganak ka. Mukmat kahit adi nakarman da jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanent ya pagsakulam. Tatang. Biro da jay ti pagsanggiran na. Nuura sa ading ngagtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka kengaro na magpakagkengkwa na. Nya, may karem asinaamon da jay ataaw. Nagsaw ka. Nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amangupay dyan nakta. San? Takastake diti bagbagam. Ibagbagak laang mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapukin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak Kaskada sonal. Isun amaw. Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramaten na ti utak na. Ararbem kanuaya ni Diana mangup opisina anak kau. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ka narigata na nangaramkan ko na. Iso nga asawa ko na. Ay, nagluko kan. Ang asawa ka, kawang mapangasawa. Kantay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga betan. Kukwa tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kwa na jay? Pati ti babawi. Impatarakin na ni kabagis ko arito na jay. Magayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay, naglastog ka mangibaga mag-asawa kan. Ultimo kalding. Ano asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay sa kanto mga asawa. Di ka lagbay. Professional tayo mengarot dyan naremaw. Agsuswel daw. Idinto asika ka ay na istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukas ta. Di kayo magpampanunot, tatang. Usarin nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto at ang agnakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay ko matatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaan ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso kan ayat ka. Aywan, adda ginatang ko aparang kanda taadwa. Mabitlang Dito, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayat Magbagay ka. I thank you, I love you talaga.
I love you too. Oh, nalpastan ana nga. Papananta ka di pa eh. Inta pa pag na. Agpasyar ta pa hani. O sige, mapantaro din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta patikin nanta. Dayana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kag danan. Siyak nagbayan. Hey! Nagkuyog naman ay. Masuro na. Ina makabil kon sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asa na day di lalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog na. Kuyog. Pakalan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay-ayatin na ka noonay, lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnagak. Asaan lagay ang abulsat ni Ayat? Tulang pay! Tawan deng-deng-deng di anak mo pambagbaga. Subad. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobiam dito'y balay anak ka. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ani, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdo abulan na din nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun ang asawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanapayaga din nagparparang day lalaki keng ka. Uray kas ano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kas tangaram. Di kag dandanag. Heh, lipatem ki di day lalaki. May, si kamu kayam daya na balasang ka. Kanyat may paay ko masahag. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan ba nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ng maging dayta ka wampay. Dinan sa mga malagi pun kagawad. Kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan ko makengkuana. Tawan ti agbayag asil pong kengkuana. Nawag kwarta na pagsugal na ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Dayana. Itala nagpakita. Naimasak namin ka nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanag nak matitihos to. Kung naklaluan yan tinapasamak kan ka. Sorry naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey. Anyamatan agsimpatan. Agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Oray simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Uray tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Sige. No, okay lakit dikin ka. Sige. Kaya't kumutan no kasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi na inton bigan. Ay manja. Kaya't na dyan lalaki, pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mong ay no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta man yan. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Kaya't ti makisango ka dakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga nurusan nga mo nila kay mo ti idadalon na yun. Amo na. Naira na lang nga may nga importante na panan na. Eh, kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay Mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubain. Dayana, pangaasin mananay. Kapautangan ng iti 5,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta.
Ada bayada. Bayagan nga utang ko rin dyan. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanamanan, Binay. Pista dyan ka bangi ba nga barangay tatang? Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Ang paila kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang? Ay, di ka lang babayin. Kapunta ka sa timbagana. Di ka magkunayan. Sige kiti. Mapana kon tanay. Ay dawan. Tayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man tad na pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Tanita kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ha? Ay nanakaw. Saan pa yan naladaw ti amin? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Kaya nanay, nagpakada ako ma. Papanan? Ing ka magpasyar di lugar ti asawa di kumpare. Anya taramidan nyo, ijay. Ingkay manan makipista. Jay sugadur akong pari manan ti kaduan. Hindi tayo namin. Basta ituwi na ni. Promise. Ipapas ko ti agbulakbon. Tabaruak pa. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalay. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Wala na ni. Ipakitak to kadag iti dadakkel mo ti panagbalbalay ko. Tapnosan. Takon natagtagipasitan. Iso halas da ito yan. Why? Agsingsing putak to numalpas ti kasarta. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung balasan ko. Makalawas na ni Gina pananda. Hindi mo nagawawi dahil. Anda ka di pakakontakan yung kankwana? Nawan natin lako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayamat ay naktudamagan ka ni Kakapitra. Na nagkuyog dagat iti anak na. Alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas aluga na nagsardag iti bataw. Ni mo't Benny dya dimsahag. Ay, boy. Dimsahag mo't di bakit a driver. Sino ti kanwa ti anak ko asimang pengay. Tatang. Iso ni Cleopatra. Nubya. Enday bag nga oras yun, tata. Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apaya kas na teraramid ang Binay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak na. Adotlugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid, Binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagkabitin nyo. Ibagayan, tamag na iti kusina. Gusto na ita na panagsangsangin mo. Agragsak ka kidi tanda ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiyawan. Ay, lipat naman. Agyaman ka kidi, tasan kayo pa nagkasar. Kasan mo ngayon nagkasar kayo. Sana inaramid tikas dyan. Di nakarkaroon na parikaw. Tatang. Talaga arupat kwarta na dyan tao. Nakakita lang baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas teramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan dyan nubyan na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ado ti sagana. Talaga baknang jasawa na. Kaasim agjay anak ta. Na nakaasay. Nagasakit dia. Kasana natulog ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta.
mailiw-liwag ng tumuladay ta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si Kadinobya ni Benny. Umayag ko magpagpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga ko. Siyak tirumbangay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na. Nagkasaran. Sana mabali. Ha? Timarayan ni Emma dayo. Lukas na. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na anak kau. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo tisawag. Ha? Anya day tatatang. Hindi bini nga ex-mau. Impabalog di asawa na. Anya? Kakas-kasar na pa'y lang. Ngam nagbabayad ako sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan na natuloy ti kasaryo iti day dya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kau. Aklunak manang biyanang nasakitan na kiti hustoy di sana siya ting kalaysan ni Benny. Ngambay at ipanaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa mading aramid na anak kay balbaludan na payan. Katita makunak husto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinagasawa. At nakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma tagtultuloy ti kinaragsak ken kinasalon at yo apada-pada. Ala papagayam titan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biana! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo, amin. Ti surat ngayon tayo basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo Carmelo. Sana pudpud no anagan. Dear Manang Bianan, idiawang pay asawa na sa makitibig. Wano dagitay teenager. Isu dati magustuak amapan ararman. Diyak mo ngam naglaka amatin nagtiriknak. Basta ubing abalasa. Kat aramidak ti amin nakabalak, tapnak lunan na ti panagayat ko. Rugyak nga ron ti agsalaysa. Tatang, kitain nyo man bagay kumulang to'y badaw? Ay da, may gulay tabis ngayon mo na nakaw. Pang teenager pa'y tabadaw. Agpapaubi nga ngarab. Pa'y nakagaran. Anya, kasta mama panagaran. Nakasalikan kay tibunan. Ken, apay, sino ay ati ararman? Ningay pingkay nga na ni Manang Karya. Anya, ay, naglukuhan. Nagumpingan day jay. 14 sa taon na. 15 na? Ay, sumapol kay ti sa baling arman. Saan na jay minor ti edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ay, ayos laang magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, aja kunana. Sigay, armublang ti anak kau kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iti balay ta. Naulibag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Isu nga amaw, nga wang problema ka ni Manang Karya, no armag ti anak na. Anya? Tatay ko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yun. Tasardangan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa kinapundo na Karya. Kanayon kwa bagbagaan ni Carminaw.
Laplapdak no kasya mapan iti palayaw. Ang mayapaw, nagtangken met ti ulo na. Ubing pa'y di anak ko, tata. 15 ti taon na. Agis eskwela pa'y. Maputungak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Ang mga numabainan, kat anya pa'y ti aramiden na. Ay, kwa, bayap karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman ak tata. Numabalin, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita ang klaengan iti nasayaat kada kayo. Nakasaganak, mait nga aguray. Mabilang laan. Uray ang taon iti-iten sa kung to'y kasanipin kay tata. Ayam langan ngag itain. Sa amon tumapan arman. Tanay, ay, ako nakapapain. Imay pa yan ang mismo dito'y balay, ti inana. Apay, kaya mau, timay daram. Ay, sana? Nukas tangarap, sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya. Tay kataebam ti sapulam, tapno awan ti pakadaksam. Alam, winay. Grabe mo, dagi tatataw. Umapal sa ngamin, dagi amanang Karya abalo tinabiyang. Awang ngamin agar-aram kang kuwana. Iso nga umapal kiti yan. Kormilaw. Nasaya at na nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito ag sarita. Amo ko, ti bagam. Tayong baga ni tatang kanya. Inang kaya't apara iti anak mau. Ubing pa'y ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mo di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin silat tawon na. Minor di edad pa'y laang. Unay, di kagtanang, kagya akong sarong karan di anak mau. Tanya kaya mau, si katermat. Ulos mo't Uray kastuya, lagi kita. Adamat tes ko Tiyak pagan ano, ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaong, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan. Anyat gatanga, Mang Carmelo. Ha? Sanak agumatang ating diyana. Umay kalabo yan. Naglala ko dito yung istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo. Mangrabak manan. Kita mo ka dito yung mata ka din kao. Ni, apay tamatam? Ala? Apay nga yakid dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga, May. Hinapudlo na. Nabayagin nga gayatak kang ka din kao. Tusi pala tawag mo yan. Nainlaba ka nga. Anya? Di nakman lukwon, Manong. Saman! Inuray ko lang kami na bimalasang ka. Iso nga yung limlimag ko dahil yari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamangyab kas iti mariirik na kang kadyana. Ay, ayatang ka. Iko awan pa'y plano ka makinubyo. Umingak pa'y. Nag-eskwela akpay. Kasano mga ag-eskwela ka? Ay, kaagbambantay ka mga dito istorya. Di ka mat agis-eskwela. Aguror nung kami pa'y ngamin iti pag-eskwelak, Manong. Ay, no kaya mau sakti mang paadal kang ka. Anya? Apay, anya kaya mo kursaw. Kinamaestra ko, Manong. Ha? Idi pa'y laubinga kakasta tarapaap ko. Sige na raw, ag-enroll ka taon. Sakti mang paadal kang kaway. Ha? Ay, pulita dyan na. Ay, ayatang ka. No kayatan na. Pagadalang ka. Kat urayat ang makagraduar ka iti kuliyaw. Sa tantog kalay siya. Ay, kwa. Damagak pa'y kanyapong ko, Kan dagiti dadakkel ko, anyat makunada. Saan na masapol at damagi, mading ka? Palasang kan. Apay, manutaw, ma'am. 17. Palasang kan ay di kas tatawang, ma'am. Ay, ulit ay. Naklunin na at pagadaling ka. Ipaay ko amin na gastos ang mag-eskwila. Urayat ang makaturpos ka sa kantutasar. Ay, kwa. Nala, di ka apurain nga desisyon, why? Nagsubli ano bingat.
tamok iti si Sumaw. Rumarag pa'y tatang. Ay papanapan ni kaya. Impagak lang arodain. Asar ni ngamon nga armen jana ni karya. Iso ay tirar mo. Inusan. Sa balay. Sinarda nga kung ti anak ni karya. Tamok nga agimon tayo. Anya. Agimon pa din nga. Agimon Kati kaya anak iso tiarmag. San nga dyan anak na. Ay, atap mula ang daita. Nasakit latin na kemaw. Taparitan na ka mga anak na. Ado dito ti maaram. Saan la di anak na ti balasang dito lugar tayo? Kahit asino man nga tiararmag. Yak pa'y laybag baga. Tamangan mo masukal. Secret pa'y lang tatang. Kwa, imbagak kadananang kan tatang ko ti singasing mo. Kan ure ni apong ko. Ngam di namot kayat. Aklonin na kaunta ilimod ta ti relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagradwara ko ni Tikuleo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling magkita Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, Uwan manong, basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday na, dyan Pagadalan ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo! Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay, Halay, matanda pang usarap. Sarap. Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, Antay, nasama rin ako na. May ibusan ti urnong bao nga karkarting tirap. Gapoy ti day jana. Tulungan ka maka-eskwila. Tapno yung ton agasawa ka main. Adan na talaga at trabaho na. Apay, masigurado maya nga iso ti makagasat mo. Una. Apay, lubiya mo na ya. Sampay, taurayag ang makaturpos iti kuliyaw. Ta isuntukan o ti panangaklon na kanya. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng kan na pintas ni Jana. Mabaintay dyan mang loko kanya. Tadong ti utang na naimbag anakang kanyak tatang. Apay nga bay, nagasang kay ti ubeng kaya. Nagatin ijaran ti kararman. Dagiti agtawon kumaya ti nasrok abay ti darman. Uno dagiti agtawon iti 30. Nanay, nasurok meten at 30 ti tawon mao. Basta yag yung ti urnong kaw. Tanay, naguro-uray ni Jana iti ilay. Kudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, kabagays. Ison sapay ka no ti magpapaadal kan kuana. Tuwain. Abang, may bus nga rodan tayong padulin na kwarta na kanya. Isaw ti papapanan ti sweldo na nagkarkarpintiraw. Kano di pa'y makagatangan iti si daan, Mike? Kahit saan nan sapay mat anubya. Apay nga'y agas-gastusan na. Kas jay ti kayak nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panlakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang bay, talaga natangkan ti ulo na. Aw, nagtiti kwartam Jana. Agyaman nak, Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agswildaw. Sikat ipapapanan ti swildaw. Pati tayo ur-urnogag apag negosyo. Intag ko aming kang kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayad mo kanya kaday. Carmelo, barok! Agmerienda ka pa. Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo barok. No, sana gapukan ka. Sana makaadal to apo ko. Awan ang yaman na apaw. At ang aming tulagan, may kanidyana. Tulagan nyo nga. Di mo ibaga manong. Ay, kwang,
tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatultulungan ta po ko. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Wala po. Hindi bailaan nga. Nasingpot ni Mang Carmelo. Iso tultulungan na, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga rog. Agyaman akmanon, barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Graduation? Kuna yun, tay? Nay, apay di mo amma. Kaano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kun na. Sika kumaati kang runaan nga audience na iti panaggraduar na. Kaya nalang siguro sorpresahan ni Jana, tay? Kasta nga tanag paisaw. Ray, si Kabagayam Carmelo, barok. Sumrok ka. Agyaman nakapaw. Apay, umay mo ka di manunig ka ni dalawan sa apo ko. Nakalpas mo taniti pa nag-adal na. Umay ko la sarong karang. Yung kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, barok. Nagawid day ti lugar ti amana. Sinukunti nanay tagsapa. Anya, kakano nga sublay? Ay, yakamaw, tadi na matimbagan no kaano subli na. Ay, kastaya. Sige nga roda paw. Pumanawa mo ilaan. Umayak taunod da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana. Sangaran, dagulit kayo nga. Di ka gungot Adat paguntam nga ay. Kasalaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Kamanin suknalan iti balay ni apong na Amang nga raw. Sumanubliak ijay. Numawan lata. Anya? Nay, si Kamat Carmelo, barok. Sumrok ka. Agyaman nakapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na imbakada ti pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay, apay nga di na imbagbaga nga gabrugaya may. Apay nga interayan na. Apay daw tang nakan kaya. Singiremon tayo tultulong mo kung kwa na. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumitlaang Mayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man tawagan na. Kakayak ko makasarita. Marigla daw barok. Ibagak to day takan kwa na. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo, kabagis. Basol na batlang Bagbagak mata ka na yun, nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli ka numag, iti balay daapong ni Jana. Huwag nga rod. Ibagbagada pa yan nga armen na jaapong ni Jana. Dandan ni minala mamapanijay. Ay, kaasimot di ka anakak. Nayaw awanon di kwarta na. Si Kamanan, Carmelo, sumrag ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ako. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Inabayag mo urayat? Di mo sa amin bagbaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya, ay, sana mabalin Di po kayo tinapanan namin na sa apul ka, pati ornong ka. Naibos ka po kung kuha Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta barok. Nakunada, nakasagan na damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana, kaya sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apama na makaturpos iti panagadal na, kaya aklunan na ti ayat kong idadatong ka. Kagkasar ka na. Agaya, kasta tulagan nyo. Adda, inlimag milaan. Nadaya nagpinirmaan nyo, barok. Ay, awan
Tulagan mi nga ron. Ay na, pasensyakan barok. Ngam kadag ito yan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pamanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na! Tasakpay kiti pagbalin ninyo, albuday. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami baga Ay, basta no niya tulagan mi kanjana. Isok maramay. Ipagayo, day takang na. Ay, sana mabalin ti kasta. Dakil ti habol ko kani Jana, ha? Tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. Antan di abroad. Kaya nakunadamat abayadan dati kwartam. Tinaganda ka no iti binulan. Manja! Ni Jana, ti payat yamin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti jaya da. Abayadan da iti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat ar-aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan yung akasuratan. Nagsakit ti naramid day, Jana. Ay, pinangnamnaman akit iti awanain. Ala, aklo naman ti kasat mo, kaanakan. Saan siguro anidyan at italaga para ka? Ubing tumating kar-arman. Kanya nga ita. Ay, tatang. Jay katawan nam ti armam. Wah, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. Wah! Yak kayatin ti agayatan tay. Manjakaw? Natitigrahaw? po itikas dyan na pasamak na bayag sa akto na kinobya manan. Tatiang mo, jakon agayat pa'y. Ngam kabayatan ti panaglabas tel daw, ininot mo't saan nalipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwarta, kat iso tinaramat ko nang ikasar iti asawa. Adamot tan upat nga anak me, kat naragsak kami nga gandan na iti asawa. Alakastan, ti pagayan mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon a paet, wano ladingit tilak amag. Duntan tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak tila dingit napasara. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami ket Diyos tagnina iti tunggal maysa. Ti pakasaritan ngayon tayo basa wano'y drama ita ket manipod kini pagayam tayo nga isong sana pudpud no anagan. Dear Manang Biyana, ado dagiti babae naglabas iti biyag ko ngam saan ka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikas ka, iso ti padrama ken ka. Rugyak nga rog ti agsalaysa. Asawag, abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti agin ang ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na giti mana. Abaya napasama nga kadagwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin, ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan ng kita tibiyag dagiti aginang. Papanam, isong. Anta sarong kara kabalasang manang. Ha? Kaya't mo asawan. Addan ar-ar ma'am. Ito na. Awan mo siguro dakis na tabalo amitay. Nawaya akaw. Huwag nakit di ngam nagbiitan. Dalado kini Iga nga minti makailiw-liwag kay. Iso nabayag dyan nagaramit sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag ko tipan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawan. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawan Sa kanto agaramanin iti sa balay ading ko. Mabali na. May bag nga oras mahaw ading filay.
Si ka magaya, mag-isong. Subrot ka. Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Yaman na manay. Ay. Amom siguro. Ti makagapaw. Napangin maya. Kas iti sigaw. Umay kumanan ni darirag to ay akaw. Natingiting mo siguro. Tarik na maw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan ka. Ha? Ay, nagyaman na. Agkasar ka nga roday. Kasaradagusan? Una, ha? Itang tumalat tungpal. Tasan na yan? Wen, matkit di Nyangay. Umanugok ka. Kapag sasaritahan tayo, tikalay sa tapilay. Sige, sikat makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay? Naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mate. Madanagan ak angkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mate. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sabali daydi mo ng asawa. Sabali ba tita? Unangin. Kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na ornong tila ba? Bumasi nga milit, di na namin yung bawag no kasti asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Hadapay nga min aramidag kita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Kan ada papanak no bigat. Alak te dakilap lang gana ta susunod. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong kilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangar na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso sa paagtun ti mapanaglabayin tun bigat. Kanakan! Kanakan! Niyangkal ko na jay. Apay angkal! Ay na! Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau. Ikakitain. Araribungbungan dagiti tataw di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa di na bandangkal! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman nak. Apay asino ka itayan kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-amutan sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin alugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nagkita iti kasinsin ko. Naman yan, tanagsapamot anatay. O ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patid garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka? Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manon atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din planom ang mga sawa manan. Awan manja ko marang. Apay ngay, ubing ka pa man. Mabalin mo pa'y timangi ka sa. Gusto? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Ayun, malagip mo ni Arcela. Diyan ngay kasinsinday di feling asawang. Apa ni Arcela? Agnaad damat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta? Napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Apay no armam ni Arcela aday. Saan man atila ibagbagaman?
Ang mga lumasuliso ka ke mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man ang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat, isang paraw. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray baro, kwan. Una na. Isang. Talaga ka di anak pudlo ka iti anak ka. Una? No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw. Kaya't kalauna ya para iti anak ka baro. Madlaw ngamin anak agad ka nasimpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah? Maya. Maya ti kasta baro. Kasta ti kayat ko iti may sa atao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? Una silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasanayan. No kaya tanak agagkasar ka adagos. Kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang luko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, nagyaman na kagawad. Ay ayatan ka man. Rumuarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ije balay da Arcele. Agsubli ka man ng ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Arma manan. Saan ani Arcele termay? Sino nga raw? Yan Jelina. Diyan anak da tata Francaw na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda lang nga rudan nobyam. Ay, una. Tap na da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwa man. Kasaysayatan tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanya no bilang mabalo akto manay. Anya? Ay ayatan ka talaga, Angelina. Sapay kumata, danam-namak kang ka. Isong? Di na kumaparigahan na. Aklunin na ka. Ano aklunin na? Ikasal ka dagosan. Sapay nuwangkan ba kati sa pulan ni tatang ko ama parte no ada mga kasar kanyak isong. Ha? Ada ka dinuwangkan ba kam? Apay, di na kayo tibabaw. Sa bali pa'y dagitay sa nga polo ababoy ang mapartian. Anya? Ay, damo nuwang ka. Magbiro ka to iti baka Sa nga pulo ababoy. Pagbalinag to abay, di no kaya na. Sobra unay tabaintay. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin na. I love you to kunam kanya kaon. Sige, alaman laangan. Kaasi kamat nga agkarasubli dito balay. Iso sige, I love you to man laangan. Ay na, agyaman na Angelina. Kaano ngay kasar mo ti anak ka o isang? Uray simple lang nga kasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkit daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo ka. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mo. Awan problema. Kasano day tangay ading ko? Doa mo tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arcele, taba basik ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't ikinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May ni Arcele, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy? Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kan naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arcele ti ikalaysam? Ilimab minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mabantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Angelina, nadanag mo ka din. Di anya, Georgia. Ti may papan iti nobyom ani isong.
Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat-anatulag ti kasar mi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw na dyan lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di datang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni Isong. Luk-luk ko na kaladay jay. Ay, saan na mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakdan di alalakay. Kunana asyak laang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. Lukas na. Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda ah. Dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito'y aladawan nyo? Kaun ah. Tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Tuwata magayam. Di bagam dagpay so kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay, wine. Aklunag. Ada nagkinaawatan may kini Angelina. Ang sikat, kasar kaw? Anya? Apay nga inlimad mo dahi ta kanyak Isong? Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anuria. Ay, bakawanan na ko Marsilay. Surya, saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita. Iso din mag-asa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napananangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-bro, baraw. Kasta ya? Imbla na mo't iti-ipday. Iso dyan makundak. Kasaritak ko manyaw. Hindi na saya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabro kagayam. Kasano, iti kasar ka? Lipatan mong dahi ta kasar Isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta sinatan. Naupayakin kan. Di kan bagan ano. Chikboy ka maggayang mauray balukan. Makapadismaya. Isong adlin lipatan. Di ka pagan ano. Bye! Hilaw! Hilaw! Ngay? Inidaanan? Agdis kitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Si kalat na puutak abalo ang babaero. Ay, sorry ha? Nag-break kami kani Arsilay. Si kati kasar ka? Saanan? Sumapul kan iti sabaling nga ikalaysam. Di kan pagan ano, Isong. Ay, awa naman ang sininanda mo dagiti nubyakaw. Anya ngay, dilak amam tibunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam, ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan nga. Una am tuma nga minti mapasamak iti masakbayan. Dinaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manayin. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ayati mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Nang di nakmatimpangan. Iso nga anusam at agladin eh. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamali ti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sa balay. Katita nasurukan na 50 ti tawid ko ngam balo aklat ka. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuti nga. Ang mga mabalo ak manan. Alakastan ti pagayam mo Isong. Alaka, try lang ta. Barang dumtang tulat tatay talaga para kan ka.
Angam no ko na mamabutengkan, kat dimon kayat tagaram, adakan kareta. Narigat mat, mobilitan da ka ang mga sawa manon, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kanta. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan. Ala papagayam titan, tinagpatinggaan ti pakasalitaan, ni pagayam isong. Dido'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag minamanan, iti tunggal maysa. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam tayo asulidad. San napudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, agtara ito istoryak kadag iti talo nga anak ko. Kan iti asawa. Nakurapay laan ti panagbiag me. Ngam, nakaadal dagiti dua nga anak me, gapumetlaeng kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak me, jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaung-ungtan na iti amana. Adanda ni payan nagtalawan ti ama. Adanda ni payan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Manang ka solidad, nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Si Dan tayo. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadag ito'y ngay. Ay, damagan nyo bilang. I-discarte ka. Basta iluto yun. Di kayo matanagan sa jak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kita. Ay, labarbartag ka manoy na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Yung kagdigaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanganak mo. Tumulang. Ay, nagloko kan. Apaya pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Day tumulang papanawat yung munang aramitan. Ha! Sakit ti ulaw ti papay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman na iti day jay ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinam kat nagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwartada ngay. Kaya mo permanente at trabaho na. Oh. Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramit iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. Tawag ka babay na. Tila pakitorturugan na. Di na paila ka nga ron alain amin nakaus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi na nga anak. Naimbag pa ay nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayon karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan nga ay. Siya ngagpampanunaw. Diyay laarak ti adda iti ulo na. Ha! Awan ser-serpe na. Saan kumamata kas taki pa nagsasaom Oho. Tauray kas jay ni Ivan. Anak talap-taday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikudan ti ado a sakripisyo, makagraduarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din tananakam kaya ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan. Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man diti balayan. Ay, handa ni di balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Magibabain na dya kapsat yaw. Di paila ka agtalaw ako na.
Nakastrag ako niti trabaho, nana. Ha, kastay anak ko. Ay na, nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay na, nagsaya at anak ko. Kablawan ka. Umatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tata. Sardinas man. Naguray ka. Asinaw no ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot di istumbaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, pag-ibabay na talaga dito yung tao. Napartag man ay tila pag-iladan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan ni Kiaraksi ka. Ay. Ha? Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. Uray, iba ka malay boss. Basulyaw nga gis-istaur, no apayakas to ito'y anak kaw. Ha? Uray, dis oras sa amon therapy. Papainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy, Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo. Pag-ibabain, lablab sandalatan dito, akasta tilakana. Ha! Aywan kayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na, sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tindaing abangos. Ginatang na kano igay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriin mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibaganto man nga gawin tadagaw sa paaman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw, nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitig kaw. Apay dumawata kaya? Ikang kayaw. Ha? At pinayaw. Nangalaang manan iti kwarta. No kwarta lang ako. Nagado ti mabali na pagdiskitaran dita. Nakumbuya day ta. Anya? Awan tumang aming pagkatangan, iti masiday, ginapanami kadag iti barkada. Iso nga itagkula kwartaan. Ay na anak kaw, sardengam kumadag bartag. Kita amantay tsuram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, bay-bayan nyo man talaga. Agpapukis kamot namin kan agibarbas ka. Kan di kan uminom iti arak. Ad-adda tumaer ka. Kan umubing ka anak kaw. Ay na, amuyumot aday tala liw-liwa kaon. Iso nga bay-bayan dak ka din nanang. Sana bali at mo matilimitasyon ka. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang. Ang ingatan ko adagos iti simento kan haloplan. Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko tata. Kababayin mo ta. Lumakyakab balayak latan kada kayo. Anda mo tin trabaho. Manaan o ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isang nga gipatakderak iti balay ko. Ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation day ade binton bigat. Kumay ka, Mariaw. Ay, jak makamay tatang. Takay talatan ti mapan. Busy ak nga agpapaaramid iti balay. Ay, wala ka ron Nakamilatan kaninanang mau ti mapaan. Graduation gayam, ti kabsak ko itan niya, nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak kaw. Mala, sumarunuwak taon. Agdi ko sakpay mo na, tano na bang luamay. Sige, taw muna kamin kinitatang iyo anak kaw. Ay, di ka umay Ivan. Di ka mang ibabay ni Jai. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartag kan tumanan nga umay Jai. Mangibabayin kan tumanan. Itahanan mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya ka. Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di uray man. Magibabayin ka lang ta. Di ka ngamin agin inom umay ka anak kaw. Ay, uwan naman. Ala, mapangkay nga roday. Sumarunuak ta. Ay, sanain. Apay ay aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation yakabsat na. Aha, magibabayin nga rod. Di ka umay, Ivan. Arak man maring. Ni, aginong ka manan, Ivan. Nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makain na namit anasapa.
Apay, di ka dumaray iti graduation di kapsat mo aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin tong madamdam ha? Di mo ngamin kaya, di ama ka dumarayak. Tamang ibabainak ka no, ijay. Iso nga isya ta, manday dyan yung bagan ha? Di ka ngamin agbartek amapan Araki dahil uri may salabutay. Ay dah, kablawang ka anak kau. Maragsakan kami iti na parakin ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo amaryaw. Kablaawan da ka manon, anak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan to ti ag board exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations. Ima, aning ka. Ay na. Opay kay pay ka. Ay kunak mo tadi ka umay. Magipapain ka ditoy. Napartag ka manay. Ni tatang, basilay ninom ka. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tigi kapsak ko. Ay, at titirigalo kang kahit panagturpos mau. Ima. Anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang may. Pasensya ka, Lima. Tayo sa 600 lang arilo data. Inggatang kon tayo tangdang ko nakikarpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata manong. Maragsakan nakatandiyadal ka. Sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka bersama. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo amay. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ay? Hinibayaw ko Di ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no di na madiretso nga ramidan. Kanya nga Adan trabaho. Adan manong. Kas-kastrat ko lang di na panalawas. Nasayat no kasta. Agawamot ti agurnong. Tapno makabalay ka. Ay na, talaga balay ti umuna nga ipundar ko manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay kawa na, tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kayo tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Uy, apo, nagpintas mo tinabayan dan iti balay mo, anak kao. Una. Dito, tinapnapan ang ti sweldo. Ay, nagsweldo ka. Una, apay aya. Wah, awan namin kwarta mi kanina nang yaw. Ang mga noanda maitod mau. Uray, isang ribaw. Bueno, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam, aday di bangko ti sweldo. Ada nga min yung orno nga. Anyat your orno nga, Mariaw. Gumata nga, kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ngam no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry Ngam talaga nga min nga, dayor orno nga. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo ngam adamat your orno nga tatang. Ay, anya amat your orno nga ngay, ma. Agurno nga matiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninana. Ay, man ano kumangay. Awan met problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurno nga kiti pagbalay ko kasi ti inaramid ni manong ko. Ala, saan abanay? Tanda mo tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Isog ti pagpalingkita laka. Ay, di tapay nakaraman iti sweldo dagiti professional nga nakta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nangagparamid ka no umay. Ala, bye-bye no kasta ti kayat ng aramidan. Gusto mo't kitday, tapno adda pa kakitaan da iti sweldo da. Wadakit di Ay, man,
Namartag man na simbang pel, anak mo. Ay ikaksantap no agnakan. Ay nalakay, bay amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarto. Kakarot pastra kain. Mga no agad daman na diyaro bayan ay mangibabain. Atay, insang petang kayo. Tipris ko ngayon. Nagatumo tayo tuyo, anak ko. Nangalamay dito. Ito di barkada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na nabartaman to yung anak yun. Ay una yun tikas tala nga manak ko. Namurmursang manang tabadaw. Malaing kaagsukat anak ko. Ay, at tuy pa nga yan, tayo sweldo ka ni Tata Bantaw na nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? Nagdamangayab ka niya, nagtrabaho ha. Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasi una ka tinanang ko nagpintasin na yan. Kwa tayo kanita tang daita sweldo. Di kayo matanagan, tadya ibarbartag di mamagadak. Ilib-libre da lang. Anya? Yung kay gumatangan iti masapsapol, iti balay. Kay luto yun, dahita ikan. Tapres ko dahita. Ala, agsukat ka nga ruten ta maturog ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na. Madanaga naglakay. Di mo lagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagante pa nagawit ay jata ang tamang ipapay tumutlaang. Duray saanan nga gawaway. Unay kamutan. Nagsasaw ka. Kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas jay ni Ivan. Saan anay mo? Uray ka na yun amabartag. At dalatamot isang put na masida. Kan ikan na tabay iti kwartata. Bakit? Pagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang ulakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan! Nabartok ka! Makituro ka man, hindi ti balay. Wala na sila. Masaduta nga gawid. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may sakit ti balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita dadi ti balay ti pagturturugam. Kagagawin na? Kadi to yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Di tuloy niya pa lang ti sweldo. Alaag tao at pangigata dita. Bakit? Aking materyales ka na kita insangpot na dita para angat. Datayo ka na ulakay. Anya? Apay nag-order ka? Nangalami tingkatang mo kadagin jay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad kadagi jay. Anya? Inggatang nakanutay na urnong asweldo na kinimanang sila ing iti kabangibang abarangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw? Ayun nga raw. Ay kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Anak! Anak! Lumabas ako! Ni Mario nga anak ta. Ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdara sa tatay! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya man ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti sweldo na. Nanang! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti bataw lakay. Nay, matartarimaan magtibalay yon? Asino tinang patarimaan? Ay, dumagas ka pa Ay, sanan! Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawa. Inton maminsanan. Sige! Ay, lablabsan tatalatan nagiti di adal nga anak ta. Tarang! Ituloy tayo ito, mananinto na may alawas, ti trabaho dito balay. Tadyak pa'y nagswelda.
Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Importante ka ma-repair. Aray, nagrukupay. Manana yan. Di kagapura anak ko. Uray inutan tayo. Ay, pan. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad dagiti por diyak at anak. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kayso na tingkatan ko materialis ti balay. Ay naibagman anak ka. Ay, kasayaan ko na ita napanunod mo apatarimaan to'y balay tayaw. Awan mo siya bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tadamo buko dababalay. Ayos lang kanya tatang. Di kayo madanagan. Kauray kastuya laki kitaan niya. Nakasagana ang mulata at tumulong kada kayaw. Kauray mamarte ka. Ay manananggaw. Ay sorry sabay ko mata mapakawan na. Gapo ka nagiting pagbagakan ka. Imbagbagak nga awan sir beng. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awan magkanya dagitan. Basta awatan da magnumaminsan Hindi mo malilikan di awis dagiti barkada ano ka. Hindi kayo madanagan. Ikagumaak ang bawasan ti panaginumpoy tiyara. Nanak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Uwan na lang.